Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? So karon diay atong ipadayon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez, no? Ug sa dili pa day no, good morning diha no kang asa akong kumpare si Jonathan Ista. Salamat kayo sa pagpaminaw pre. Ug kang Len Sebmin, salamat kayo idol no sa pagpaminaw sa mga sugilanon. Nagikan sa RMN Drama o sa tanan nga nagsulod ang dramahan no sa akong ipang-upload no. Nagikan sa RMN Drama. Salamat kayo mga listeners o mga ka-followers. Kung palihog dahil ko no, subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung nakipagong upload nga sugilanon. Kung shout out dahil ko no kang John Wax Pulvera. Salamat kayo John Wax sa pagpaminaw no. Amping diha permi. O karon di ta maglangan. Ang laing sumpay ng sugilanon na sinuwat ni Marites Alvarez. Anino sa kagahapon. Kaya naman gihapon ta mo buhion. Bisan anhira ka sa bahay. Ug sa po may pasabot. Nga dili ko nimo patrabahoon. Himuon lang ko nimong landay dinhi sa bay. Mabuhay lagi ta pero lisod. Ultimo panty gani maglisod mo tagpalit. Unsa naman lang kamo eskwela na si Inday Elaine? Matagan ba nato siya sa tanan niyang panginahanglan? Kung kanara mo trabaho ang atong saligan? Amy, may padayag raman ko. Ayaw lang ko kasuko. Wa man po ko masuko. Ipadayag raman sa ko sa tinuod. Nga way maayong ugma nga nagpaabot nako dinhi sa probinsya kung magpabilin ra ko dinhi uban nimo. May bata nga nagpaminaw ninyo eh. Gusto na po na mo anak. Patiwas sa tapangaon. Ya. Tug na ka. Pagkatugod, maghilom na ka diha. O di na ka magsamang panako. Sorry na. Huwag man nasa kong intensyon gud nga pugnan ka. Igo raman ko may padayag. Naibawagi ka nga dili ko mapugong sa imong mga pangandoy. Naibawagi ka nga suportado ta ka sa tanan imong gustong maabot. Sorry na. Sorry, Sad. Ambot pa kung yanong kalit masad gami init ang akong o ganina. Yara pagin si Inday o si Nanay. Konsensya na hinuon ko. Wala ka masuko na ko? O man ko masuko. Ako raman ko'y init kay go. Ay, ambot lang na ako eh. Kung yanong ingon ini ko. Dali naman kay ko painiton. Dali lang sa pabugnawon. Sorry Sorry na pa. Kisa? Okay na? Kuwang pa. Mga ka-100. 100? Buntakan na sa taana. Buntagan man kita taron. Kay luuran kay ka. Ay! Sumadunggang kang natin. Sa bigas kwarto. Ikaw magkot. Ayaw pa. Di ka. Ayaw pa. Ayaw pa dami. I love you too, ka. Dali pa malabi pa. Sa'yo pa ba yung kuma sa buntag, Binagdagag. Igo lang ako sumpal pagpangunog sa'yo. Asa?
Nag-orientation dayon ko kaganina. O gutom ako na sa sunod adlaw. May trabaho na dyan ko. May pagka-strict na pa ang aming supervisor. Pero, Kerera, madaral smile. Oh, gosh! Marag dili ko magkatuo nga magkasuda dayon ko ang trabaho. Front desk na sa pagiging ka pinakadakong hotel sa syudad. Gosh! Kaswerte doon na ako. Gipadadaan ako og uniform. Gamon ako ni sulubon ako, sugod ugma. Social! Miniskirt nga royal blue. Unya, puti ang upper. Sapawan o blazer. Unya, may necktie. Excited na kayo kumusulob ini ugma. Basta, sa una-unya na ko sweldo, magpalit kog mahalon nga pulpos ingon man lipstick. Ay, bag pa di ay. Yan na ni mo na mong uniform god. Salamat. Kiss na inday, kaya ato na si Mama. Mama, uwit. Ay, yes. Inigsildo na ni Mama, ha? Wa pa may kwarta si Mama karon. May nalang gani kay libre ang among lunch sa hotel. May coupon me. Dili na ko kinahanglan magdapa og bawon. Minus uwaw sa sudan. Sige na. Malit na ka. Kiss na ni Mama, be. Mama, Ay, no. Dirty ang hands ni mo, oh. Mantikaon kayo. Baho pag kaayong langsi. Inununan ang imong gisudan. Manimaho si Mama. Inig ulit na lang ta maglalab-lalab, ha? Sige na, babay na. Flying kiss na. Bye! Huwag na, Mama. Ali, ligo na ka, oh. Baho tinutiguang ang baby. First sweldo na ako. Unang higay niya nakakupot kong kagalingan na kong kwarta. Sayo-sayo pa man. Muhapit ko og mall. Mag-grocery ko og gamay. Aron malipay si Inday. Jaime? Oh, Jaime? Saman, uli na ka? Ay, dili pa. Muhapit pa ko grocery. Mamalit ko og pagkaon para sa akong anak. Ha? Minyaw na day ka? Sabi na kong daga pa ka. Ha? Ay, siya, no? Mura man sagud akong anak pa ang akong pag-umangkon good kay naama sa amo gibilin sa akong ig-agaw kay nanarbawan sa layo, luoy man. Butan na din mo eh. Wapa na. Siksi pa. Nindot yung kapangasaw na. Unsa? Ikaw ha? Madunggan gani kas imong uyab na. Wapa gani. Mga play pa gani ko. Ay, sus! Kamog yung mga lalaki, no? Bisa nagtangag na mo, ingon lang gyapon mo gwa. Mura dyan mong uwak. Wa gani. Mga play pa ko nimo. Unsa? Primo kong dawaton. Idi. Na. Wabang kayo ko. Hilom, oy. Seryoso ko. Ikaw, no? Kuban ko rin sa inyo ha. Mamisita ko. Uy, pag-sure, oy. Layo kayong amo. Di man katabo ko nung dagat. Dili, pero sa probinsya pa magkukumpo pa ulit. Diba bitaw ko? Naipaw man de ka. Nga, ngano mo adto man ka? Interesado mo kukunin mo gud. Bisag makadlawnan pa ko sa pagpauli, way kaso na. Basta maadto lang ka sa inyo. Papaila-ila ko nimo sa imong ginikanan. Aron, anytime. Makasakan ako sa inyo. Joker ka, ha? Bahala ka diha, oy. Adto na ko. Emi, kadit lang. Emi, seryoso ko. Nakabantay na magod tingali ka sa ako mga lihok, good. Lahing ako pagtaga diha mo kaysa uban. Jaime. Dili pa ta dugi nga nagkaila o nagkaupan. Mamangani nga gusto kong makaila pa nimo. Please. No. Dili ka na ako? Dili man sa ingon, pero Jaime, mas ganahan ko nga amigo lang ta, okay? Uwa pa na mga butanga sa pagkakaroon sa kung una-una.
Focus lang una ko karon sa akong trabaho kay daghan pa kay ko gustong maabot. Promise. Dili ko mahimong babag kung unsa may gusto nimong kabuoton. Musupport pa ko nimo kung gusto ka. Mas gusto ko nga amigo na ta, okay? Wa man ka kayuyab. Wa. Oh, kung mauna. Magpaabot ko nga andam na niya kang mudawat nako. Ay, naku, Jaime. Pagpuyo, uy. Kay dili lagi ko. Bisan maabtan pa kag sunod tuig, dili gihapon ko nimo. Nga naman. Bati kong naong? Dili man, pero mas ganahan lagi ko nga amigo na ta. Ingan anak ra. Kaya ang tinuod, dili ko ganahan og Pinoy. Mas ganahan ko og foreigner. Kay gusto ko mo abroad. Kung mao. Dungan ta. May nahibawan kong agency nga kaplayan paingon sa Qatar. Dungan ta. Ganahan ka kang abroad. Hala ha, kulit ha. Sige na, oy. Mag-iyahay na taogdan, Jaime. Kay, magabian ako. Nya, magsige pa kag pugong nako diha. Sige kag tabi. Sunod lang ko ba na? Bahala ka diha, oy. Feeling kay ta. Mas gwapo ka si Dave kay nimo, no? Bisan dili pa tumaligo o pila ka adlaw, mas labaw paghapon to siya kay nimo. Mao nga dili mahitabong pulihan nako siya nimo, Jaime. Ay, magdali ko be. Aron makasakay na dayon ko paingon sa mall. Yay! Toy! Hipuson human og duwa, ha? Sige na. Kaya magilis na si mama kay kapoy pag kaayo ko. Pwede pang duka, Ako na bahala sa bata. Sukara na ta ka aron nga makapanihapon na ka. Sa pang oras pasado alas 9 naman eh. Ay, ayaw na. Mikaon ako. Mupaway lang una ko. Aron makapanghimasan ako. O, ay, tuwad na limot ko. Imo day, Sa man eh. Tanawa. Kadit. T-shirt man lagi ni. Tindot na good. Paborito ba ganang kong kulor? Blue. Ganahan ka? Oh, salamat. Gisahil na. Nya, nahinumdum ko nimo pagkakita na ko, ana. Kinibaw ko nga. Musamot ka kagwapo kung magsulog ka, ana. Salamat. Salamat. Wow, ha? May pahag pa, ha? O pa thank you. T-shirt pa ganit na. Unsa pa ka kung ako tong gidayon o palit ang short. Pero, sunod na lang tong short, ha? Kaya mas short niya ko sa budget. Pilang gani ko nimo? Siyempre, no? Bisang guilty ko usahay, kaya wala ko mapakita nimo, pero binangga ta ka ga. Og love, kaya ta ka. Dili ko nimo pulihan og taga syudad. Why makapuli nimo din sa kung kasing-kasing ka. Isaan ko ka na. Ikaw lang ugwa na lain pa. Bisan mo puti na ang atong mga buhok. Ikaw lang ang akong unungan. Isaan ko ka na. Salamat ka. Salamat sa imong suporta o kugmag, ha? Ikaw mang good. Diyan ka na, uy. Mabuhay na ako sa kwarto. Gwapa kayo mama, no? Ali, duwata ng imong clay. Papat, mama. Uy, unya na, uy. Mapagani pag-abot nato din sa baybayon. Maligo na dayon ta. Ay, ingon magyud na nga ng bata, basta makakitag dagat, paibog bang yun na. Bisag sige parang ani ini dapita. Hindi, dali. Umanan ta ka maligo, dali. Elaine, dili mag-iat, ha? Ako na bahala ini ako nga po. Di, dali, kupot. Dali. Sus, pataa. Huwag na makalipay og maayo sa atong anak. Kung naligo kag dagat ba, kundi og ka. Wa man sila ing kalaagan din, he. Wa may mall. Sa sunod, sa mall na sabta mga to, bugi ka lang taog sayo-sayo aron nga makabalik ka sa brayon ta, nga dili pa mangit-ngit. Ikaw ang bala. Mura lagwa, no? Mutuig naman di ay ko sa akong gitrabahoan.
Ang ganing plano na ako nga, mangabang na dito kung makatrabaho. Bakit matuman? Saon nga, mingawan man ko ninyo. Kung dili sa kumuulit din Ano mingawan ka ng musiki? Ako nga, dili na ka magkahuna-hunaan. Che, Pagpapa dito eh. Isang pagmagminaldita. Dili ka sa mga tumabi. Lingkod. Palagsan lang balik ka magka-labing-labing. Kung day off rin mo. makapiit ay. Not counted. Sa? Oh, katikasan. Kahit na kay kagpad. Discourage ka? Ano? Sa una paunta ko mao. Maunipad sa mga kugihan. Pero, di ba nga maingon man ka nga muundang nakas imong pagpangarga sa merkado kung makatrabaho na ko? Sige na kag-ingon nga muundang ka. Pero mutuig na lang ko sa akong gitrabahoan nga hotel. Pero ikaw, papagyapon ka muundang. Okay naman ko ng pagpamanday ko nimo. Kabantay pa man ka ni Inday. Undo na hinuon ko nga eskwela na si Inday. Palitan ko na siya pag mga gamit sa eskwelahan. Ako na'y bahala, anak. Dagang barato sa syudad. Bisan na. Maumang nga muundang nakaanang extra ni mong trabaho kay mong eskwela na si Inday. Ikaw ang hatod kuha niya sa eskwelahan. O, usa pa. Naipapagyo ka nga kapoy na kaay ko gikan sa trabaho. Dili na ko makahimo sa pagtudlo niya. Ug natong duha, mas maayo pag ka og grado nato sa mga estudyante pata sa una. Honor ba ka sa una, ha? Laliman ka, anak. Gwapo na, honor pa. Kung na-inlove ka. Che! Ikaw ba? Okay, una. Tinuod man sab. Basta ha, focus na ka ni Inday. Kaya kung may trabaho ka sa adlawan, nam sa sinanay nga makabantay. Maikukunin mo, mas dako kag income na ko. Hala, magkwintahay pa di ay ta. Dili ko maabot ng ako na imutangan karon, Dave. Kung dili patungod ni mo. Oo nga, sige na ka ba? Ha? Wala gani ko din yung adlawan. Wala ka kapag yun magkapi eh. Wala tayo time na to. Ha? Sige na ba? Isura ni mong balibaran eh. Meaning, uundang na ka? Yes! Powerful di gihapon ko nimo. Usara ka puto ka kung mo, umahilis na ko. I love you. Forever and ever. Amen. Ay, grabe. Makaihi na gyud. Occupied man ang CR gud kaganina. Halos ta na mga babae nga empleyado nagtapok din sa CR. Naglumba sila pagwapa o pangihi. Murag natakdan na sa hinuon ko nga gikulpaan. Kinalang ko nga presentable mi kay na ang anak sa tag-iya sa hotel. Unsa ka nga presentable naman ming daan o dating. Pero ingon pa nila, stricto kuno ning maong anak. Ug posible nga mao kuno ni unya ang moduma sa hotel. Madali. Emi, nagkadugay, mas nagkagwa pa lagi ka. Inspired? Always manggi kong inspired. Mas blooming ka karon. Salamat, Jaime. Well, tag grade 1 anyway. Ipalin niya kay may muabot nga bisita. Wow! Kanindot sa sakyan ng ihunong. Lahi gyud kon big time da. Kung ako say, yung anak ka dato, mas nindot pa ang sakyanan nga akong paliton. Morning, sir. Morning, sir. Siya ang anak sa tag-iyan ng hotel. Good morning, sir. Higa. Igo mo lang nilabay. Huwag man lang mo sumbalik o tubag sa itong greetings. Marga siyuso man. Ikaw ang gigi pasiplatan ka diyot.
As in, kaniya ito sa pagayo. Niya, milahos na, uban sa itong manager. Kagwapo niya. Ugumot kay siya siyang pag-agi sa akong tungod. Imi. Imi. Ah, Mamalik ng kurta sa atong area. ha? Kita rin gwapo, tulala naman. Pero kag wamanad kita gwapo. Kitaan ba ako na yung magsige. Ya ka na. Eme. Panindot yung mata. Ugpuwa kay siya kapil. Pero, ang iyang kahumot yun ang dili na ko malimtan. Lahi yun ang malo nga perfume. Mamiling-bilin yun ang kahumot. Here's the card, ma'am. Sir, please enjoy your stay. 5 minutes na lang umuawat ako. Shucks. Nakapanguhay up ko. Gini-apar pa ko sa front desk. Malagway nakakita nga si I o makareport. Kay bawal ra pag yun ang manghuy up din sa tubangan. Bisan duka na, kinahanglan yun yung dili mailhan. Bisan lagot na, smile lang gihapon. Ay, dukaan na yun, uy. Sayo man ang akong duty good kanina. Alas 6 pa ang akong duty. Pero mas ganahan masag ko og sayo nga shift. Kaya sayo sa kumaapot sa bahay. Sa Lex Pino. Ay, dukaan na yun. Miss Peralejo, Yes, ma'am? after sa imong shift, report sa office sa President. Ha? Ma'am? Nga no? Ay, ni anak ko tungod sa opisina sa among lapaw. Ay, Ginoo ko. Muna ko kahiyon sa kakulpa. Nga nang ipatawag man kako. May nahimo ka kung sa... My God, walang unta. Kay kundo naman. I hope nga dili ko tagtakon. Pero, uwa man ko'y nahinumduman nga nahimo sa... Nagkinto pa yung ko nga di ko makasa. God, pala na ni. Basin madara ni Panguros. Manutok ako. Tingali ganina pa din nagpaabot ako. Come in. Oh, God, luwas ako. Good afternoon, sir. Close the door. Yes, sir. Magbarong ka lang man ha? Sir, imo man kuno kung gipatawag. Pila ka na katuig nga nagtrabaho din nining maong hotel. 1 year pa lang, sir. Sir, kung may sama ko na imo, I'm sorry. Please, dili na lagi mausab. Ayaw lang ko taktaka, sir. I badly need this job. Ako na gilauman sa among pamilya, sir. Please. Stop! Sir, Dili ko ganahan og babae nga saba. You will only talk when you're asked. Are you single? No. Talk. single, sir. Good. Sit down. Thank you, sir. Kasi gihapon ko nagtutok. Sabi ang tuyo na ako. Ngawa pa masimusulti. Kani, kaihiyo na kayo ko sa kakulpa. Marag mula po sa kong lawas ay ang tinutukan. Marag, masasiyang masakutan. I like you. Huh? Sir? I think nakadungog ka sa kong gisulti. So I don't need to say it again. Right? Kaganina lang. Wa pa masuod sa kauna-una. Nga gusto kong mutik over ning negosyo nga hotel sa among pamilya. Only after... May palog siyawag. May padaol siya na ako.
I saw you. Sir, Sugod ma. Dili ka na mo report sa imong trabaho. ha? Sir, imo ko taktakon? Sir, nga naman. It's because you are going to report directly to me. Ha? Wa ko magkasabot, sir. I told you. I like you. O gusto ko nga ikaw ang mamahimo kong personal secretary. Bigger position, bigger salary. Sir, tinuod? I don't joke around. Oh, sir, thank you. Dako kini nga opportunity para nako. Pero sir, ang tinuod wa pa ko experience ini maong trabaho. Tingalig. No worries. You will experience it all with me. Ha? But I want my secretary to be available for me anytime needed. Hmm? Gihikap niya nga ako now. Nanggahi ka. Did I scare you? Sir, can I tell the truth, sir? Of course. Kuan, sir, nahadlo ko. Tingalig dili na ko ma-meet ang imong expectations. Well, I don't expect anything from you. Just let me grab you anytime. Ha? I like your reaction. So virgin. So epic. Leave now. Thank you, sir, for this opportunity. Oh, my God. My God. One thing more. Sir? Gusto kong inigabot ako ugma sa kong opisina. Andam ka na. Ha? Andam ka na mamahimo ni kong sekretarya. Meaning, my coffee is also ready along with you. Okay. Okay, sir. 30 minutes before 8 a.m. Niana ko, sir. Okay, go now. My God. Maragbabo ang akong kasing-kasing sa kundukan. Dili na ko front desk. Secretary na ko. Og mas dako na ang akong sildo. Mas makapamalit na kong daghan nga mga butang. Gosh, my God. My God, salamat kaayo. Balitaan ko si Dave Inis akong pag-abot. Oo, dili pangutloon ang mga wax rosas kay masabad ka. May tunok na, oh. Tara. Ato ta sa asbi, kay hapon na. Human naman tag pamisibis mga tanaman, tanaman. Manaka na taas. Dari, dugay hinutan na kadigamo ron na. Mag-size na. At na manghimasa sa kang daan, aron makatog ka, huwag kaon. Elaine! Ano sa naron? Mama! My good news si Mama! Duo ko. Ay, hinay lang, oy. Ay, pagdagan, oy. Maabot ang bitaw na. Ay. Nay, mayang hapon. Pamina ko, Nay. Oh, kanulian ka sa Diyos. Ano, sa'yo naman lagi ka karon? May traffic, Nay. O, sa'yo sab ang akong out karon. Nag-ali. Ko si Mama. Kahumot aslom sa ilong. Oy. Ay, nagsige, managukod-gukod, guds mga alibangbang. Si Dave, Nay? Tuas luyo, ay. Naglaos mga hayupan. Ato na to si tatay nimo. Ato balitaan nga mas nindot nagtrabaho sugod og mga adlaw si Mama. Ato sa namo sa luyo si Dave, Nay, ha? Oh, sige. Padayon lang ka mo sa kakukunas taas. Namiss din mo si Mama? Oo. Namisab ka ni Mama. Matagagayon nga malayo si Mama ni mo. Mingawon, chukod ni mo, Elaine. Kung mahimo pa lang ay nga dadun ta kabisan asa ko paingon. Dadun ta ka, anak.
Dira. Dira pagpuyo good. Mutat tanawa. Nan, hayabo na hinaw lamaw. Ay. Oh. Ga! Dira ka. Huwag ko kabantay na. Sabak yung mga baboy good. Nag-ilog sa laog. Hayabo na hinong uban. Ay. Unya nahikap na ako og kiss. Bawa pa kay kag lamaw. Ay. Sorry. Wa man di ko magapanghulaw. Magkapagkugos man lagi ng dalagang gamay nimo. Awan tatay, give mama. Agoy, mahurot man ka ng ngipon ni mog sayo. Ha? Wa para ba na makumpleto? Lulipat na sab? Lami. Lambi bitog mahurot ang ngipon nimo? Ay, sige na lang, good ka. Wa man ko ilaing nauna-unaan nga ikagasa niya. Nalabyan maguna na ako ganina sa daplin. Kana nalay akong gipalit. Basta lang may ikagasa ko ining baby na mulag. Mama. Umana ka diha? Bawo ka sa dinhi. Maglimpyo pa ko ning ilang ad. Inig human ako nilaglawg. Kaya yung mga babuya, yung mga paraygon kayo, mga sipat ba kayo? Ako sa ning tiwason, ha? Ay, unya na lang na. Kay balitaan ta ka, uy. At taas na. Usap na, ha? Mag-happy lagi kay ka. Nakadaog kag loto? Marag. Kaya na-promote ko ga. So good ugma, personal secretary na ko sa among big boss. Dili na ko sa front desk. Mas dako na nga akong sweldo, so good ugma ga. Mau ba? Good news. Gani. Madungaga na unya ang imahang gipambuhi nga baboy. Ganahan magkakamagdegosyo ana, di ba? Kayo. Pero... Inigsweldoon niya na ako. Kung tinuod nga mas dako na ang ako madawat, magpalitag anay nga baboy. Aron imong pasanayon. Ha? Salamat ga. Unsa man, okay na ba ang akong porma? Sa kanunay. Simutas ako no kopi. Basin pagdili ka na ng akong amo sa akong baho. Basig mo pala niya pagsugod na ko, itaktak na ko. Kahumot ni mo? Lami manggani kang dili palakton? Lumluman lang ka dito sa bahay. So? In your dream? Kausabi? Puyo nga. Puyo, malate na ko. Inirab ako nga 30 minutes sa wakpay 8, maabot na ko. Mabad record unya ako. Strictor ba kayo ang among boss? So, lalaki? Basta nun? 30s? Gwapo? Gwapo, pero mas gwapo ka. Kay love ta ka. Mas gwapo din ako kung dili pa ko ni mo love. Ayay ka. Bisan dili pa ta ka love. Mas gwapo paghihapon ka kay niya. Kahumot ragid og ang kwartang yang advantage diha nimo. Pero sa bang bahin og hiyas, wa na mo lapaw pa nimo. Lapad ba sa atay na ako nimo? Gani, buutan, kugihan, masinapoton, mangkihon-naon, mapinangkaon. Sa pa may kong pangitaon, di ba, wa na? Kung kwartahan lang kaga, awa na. Perfect na ka. Sa ay kabala ka. Kabisan butangan pa ko sa kong atubangan og pila ka gwapo og unsa pa kadato, dili og dili ta jud kapulihan. Isaad ko kanaga. Ikaw lang. Ug ang imong gugma. Paigo na. Kuptan ko ang maong saad ka. Ug samtang ako lang sab ang imong mahal. Magkalaom kang ikaw lang usab ang akong mahalon. Alam niya, awi. Sige na, oy. Ato na ko. Ampi, sure ka dili ka patod sa gawas? Hayag naman, good. Alas 5 na sa puntag. Nang mata ng mga tao din sa ato kay musayo na sa pagpanguma ang uban. Nagmata na sa si Tiyo. Og naara dool sa ilang atanganan o sakyanan. Sige na ha. Ato na ko. Ay, Ginoo ko. Nilabay na sa bango sa kabos paingon sa syudad. Puno gihapon. Mga 10 minutos na ko nag-atang dinhi. Uwa pa ko makasakay.
Dili mahimo malay ko. Kay unang adlaw ron ining akong trabaho. Lord, please, pasakyan ako. Please. Please. Ah, may sakyanan. Ginuog ko makasakay lang utak ko maluoy ka. Ah, ay, Miyonong, salamat. Hala ka puno. Barog di ay ni. Bala na. Hala ko. Ako nga, pinsil nga sayal. Musaka inig. Kupot na ako sa kuptanan ni ining boss. Girl, Amy? Stella? Oh, sakay lang kita. Asa ka? Sure, Dad. May follow-up phone ko. Sakay ka ayos ha. May kadiha ka na pahiluna ka diha. Ay, dali. Sabak rin ako. Ay, uy, bugat ko. Dili, oh. Pwede ba pagpulutan basta pungson lang? Tagina, kuotan tulog kay magbaro ka niyang 2 oras. O sagto nga, kung dili traffic. Ay, may tagdi lang no. Ang tinayon ba? Ako yung kuya. Pwede si Boga man ayaw niya. Palingkuro na ko na kong amiga na gusto mo tagwapo ka sexy. Pwede? Kahit mo niya niya sa matapos ko magparugan eh. Hoy, sobrang rasap na ah. Hindi na ulit. Dapat na dirigito kasi mo si kuya. Salamat kuya. Thank you. Balik na ikon mo, Bing. Kung nagay kayo, balik na ako eh. Agad na kayo ka. Hilom, uy. So, nagyapon ko dito magtrabaho sa hotel nga. Akong gi-applyan sa una. O katong kita ba? Ay, very good. Pero, wala ko sa front desk. So good ron, secretary na ko sa among boss. Huh? Big time eh. Pag-burger ka naman dyan. Sure. Inigsuldo na ko sunod pohon ha. Librehan ta ka. Haba? Kinuo ko. 15 minutes before 8. Hapit na ko malate. At least, naapa ko 15 minutes to prepare. O, dili pa mo abot si boss. Oh, shit. Huwag lang ko mahinumdum siyang pangan, uy. Sa kakulpa na gito na ko gahapon ba. Sige nito. Oo. Yes, Joshua. Nice name. You're 15 minutes late. Sir. Do you usually have this habit? Ha? No, sir. Karon lang ko nadugay sukas akong pagtrabaho din ning maong hotel, sir. Makapila na kahigayon nga nahimo kong employee of the month. Kay sukad wa ko malate. Sir, wa pa sa ko malate, di ba? Kay wa pa man mula pa sa alas 8. Ang buot kong ipasabot. Ang habit nga mag-ung-ung diha sa pultahan. Ay, sorry, sir. Sorry. Good morning, Mr. Devan. Is it? Ha? The morning you said. Is it a good morning? Sir. Coffee. Yes, sir. Right away. Oh my God. Isabot ang mistiso. Magintukog sa mutiniron sa kulihog. Apay ko kay Pao kung mag-unsa ko karon. Ay, Pao na ni. Sige, Emi. Dawa diretso. Bisan wa ka mahibawag mag-unsa ka. Ginansya na, Emi. Here's your coffee, sir. Nalimutan pa ko kung pangutanan nimo sa imuhang gusto. So, black coffee ang akong gida. Og nasay creamier og sugar. Sir, if you like. Black coffee. Listen up with a sexy secretary. First day, ug may sa ka na. Ha? Mayon ka kagahapon nga 30 minutes before 8 niya ka na. But I came ahead of you. Sorry, sir. Nakuan mo. Sorry is not enough. Sir, isaad na ako. Dili na mausab. Promises are made to be broken. Sir, mauna ba ni ang una ko tapusang adlaw na ko, sir? Tell me, Miss Piralijo, do you want this job? Yes, sir. How about? So badly, sir. How far will you go just to keep your position? Miss Piralijo? Nagpadula sa siyan ako. Tell me. I can work overtime, sir, with no complaints. More. I can
I can run errands whenever and wherever, sir. I want some more, Miss Piralijo. I can do whatever you like, sir. That's the answer. Huh? Go. Huh? Go to the bathroom and prepare yourself. Kaya na, sir. Usa ba itong... May lakaw ko. Uguban ka. Layo ang atong atuan. And I don't like stopovers. So pangihi na daan. Ug andamang imong kaugalingon alang sa biyahe. Yes. Yes, sir. Why? Did you expect something more? Huh? No, sir. Uwa. Okay, sige. Sa banyo na ko, sir, ha? I will be back, sir. Dayon. Yan pa sab na. Mamatay mi santop sa kuna-kuna. Kaukaw sa misod o galit sa kuna-kuna, uy. Shit, Amy. Pagpuyo. Where are you going? Sa comfort room, sir. And Mugawas ko. Kay naa sa gawas ang CR, Sir Devan. use my bathroom. Mayong pagbuminaw sa Lex. Go now and don't lock the door. Shit na ni karon. Dili ra ni huna-huna rin ako. Hugaw na gid ay ang iyang buhaton. Usabay puti pa sabot niya sa... I will join you later. O di ba? Buti pa sabot. Nga ubanan ko niya unya sa banyo. Ano ubanan mo ko niya? Ganon dili man niya ipalak ang pultahan. Shit. Ang sayo kong buhaton. Ilak ba na ako ang door? O dili? Shit. Kung dili na ko ilak, magtuos siya nga okay na ko kung unsa may nauna-unaan niya ang among buhaton din sa sud. Kung ako sang ilak... Hala, nanugtog na siya. Miss Piralijo, Yes, sir. is the door locked or open? Open, sir. Good. Are you coming in, sir? Ug sunda ang uban pang sumpay ding sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Andino sa kagahahang. Kapalihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pag-ambin.